Way gahom og katungod ang Department of Interior and Local Government nga modeklara sa ordinansa sa local government unit nga illegal kay dili nila kinitrabaho og mandato. Bugtong ang Department of Justice lang o ang korte ang maka-review og makahukom sa mga ordinansa o balaod sa mga lokal nga kagamhanan. Mao kini ang tubag ni Attorney Rory John Sepulveda, ang legal consultant sa Kapitulyo sa pamahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo kinsa nag-ingon nga illegal o dili angay tumanon ang ordinansa nga gipasar sa Hunta Probinsyal kaniadtong Martes. Nagkanayon usab si Sepulveda nga bisan gani ang presidente sa nasod walay sama ni ani nga gahom nga mubaliwala sa usa ka ordinansa. But at any rate, klaro, kung walay statute, walay balaod, no authority granting the president or any of this department the power to review a provincial ordinance, wala sila power to review. So, much more, you have no power to declare it as illegal unless tax ordinance or appropriation ordinance na ang DOJ o DBM. Mao kini ang tubag ni Sepulveda sa panawagan sa DILG nga ipausab ang ordinansa nga gipasar sa Hunta Probinsyal atol sa special session ni adtong Martes, Hunyo 14 nga nagtugot sa optional nga pagsulob og face masks sa gawas o mga open and well ventilated nga mga dapit matud ni Anyo sukwahi kini sa gimando sa IATF. Ang ordinansa nga giduso ni Bukal Attorney John Esmael Borgonya mas mihatag og gibug-aton sa Executive Order Number 16 nga giluwatan ni Gobernador Gwen Garcia kalabot sa optional nga pagsulob sa face mask. Gani mihulga pa si Anyo nga ikiha ang mga opisyalis sa Kapitulyo. Apan wala na hadlok ni ini ang opisyalis sa Kapitulyo, gipanguluhan ni Gobernador Garcia ug ni Vice Gobernador Hilario Davide III nga maoy nangulo sa Hunta Probinsyal kay matod ni Attorney Sepulveda ang ilang lakang giprotektaan sa konstitusyon ug sa 1991 Local Government Code nga naghatag og importansya sa local autonomy. All of our acts by executive order or provincial ordinance are anchored upon the law. These are not our own personal judgments, our own personal orders, feelings, or positions. Since when we were elected and we took our oath of office, we took an oath to uphold all laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities. My executive order rationalizes, puts some sense and logic, and puts some sense of honesty and truth in the midst of all this hypocrisy. If Secretary Anyo really intends to file a case against me, then that is his prerogative. It will be his legacy that he will leave behind. Oh, that's right. He'll no longer be Secretary of DILG in 15 days' time. But if he files the case, it stays. So that will be his legacy. Bisan pa man ini nga mga panagbangi, giimbitar gihapon sa gobernador si Secretary Anyo sa mass oath-taking sa mga midaog nga kandidato ubos sa Juan Cebu karong Hunyo 28 sa dili pa hingpit matapos ang iyang termino. Uban sa taho ni Juanis Arong, kini si John Fredson Granada, balita sa Cebu.